kuan. Ang gikan mi nilutong ato. Lakaw may kang palit may pan. So ato meron sa asa na po nagpunta sa Barili. Sa Barili na sa Daumi. Kami mayroon nito. Ano sa kita Barili? Magkuhan, mag-picnic. Malit o bibak. No, pipino ko. Pipilat. Oh, pipino. Mais na eh. Pipino. Libre na mais. Yo, hey guys, nanotas sa mong farm. So, Ina na atas farm ni Erika Imban. so karon guys, padong meron sa Bulok-Bulok. Bulok-Bulok. Who's going on? Bulok-Bulok hot spring. Doon na may karon sa bright. Gikusog na lagi daw man ako. Turo na dito deh. Mo dere mo tanah to dere. Kini boss, asa na post dana kani? Highway ni? Tatagi balik. Laban to ha. Thank you. Thank you ya. Ito na ba yun guys? Discord Buwan na siya, spring siguro. Ha? Discord na sana, game mo na. Uy, oh. Discord. Welcome to Bulok-Bulok. Welcome to Bulok-Bulok. So ayun guys, namin dito sa bright. Latagaw and Tweets Ryan. Actually, sintay the vlogger busy pa, pero muari na turon. Busy pa siya. Namalit. Tungod aning ana di ay. Okay. Sigo ni Albot. Sige lang. Action. Og naabot mi diri sa Bulok-Bulok South Hello guys, so karon din ako sa Bulok-Bulok Spring. Boss, kanang Bulok-Bulok boss ba? Mga barangay na? Yan sa barangay. Ano gitawag mo ng Bulok-Bulok boss? Kanang spring. Oh, yung Ilit na? Yung Bulok-Bulok? bulok-bulok na. Ah. Sa una sa karaan ko. So, namura ng swimming pool na rin. Di mo swimming pool. Di mo swimming pool. Pero sa una, ba't to pa na sa una? Wa pa na ikuan da naraman da ang tubo sa una. Naraman tubo sa una? Wa pa na tubo sa una. Ang tubig na bubuwak ba. So pila mo interest siya rin boss? 20. 20 per head. Oh. Basta nagbata na. Di sa bata. Sa bata. Sige, salamat boss. Ito tingnan niyo boss. Dodong. So guys, mga ligo na mes. Ayoko pili. Entrance fee ron sa Bulok-Bulok Spring is 20 per head. So ang bata na is 10 pesos. 200 ang kapit. So invite it. Invite sila. Ikaw lang invite. So kung ganahan mong maligo dito guys, ari mo dito sa Bulok-Bulok Spring. Sa oras sa Manila dito? 1:05 ni pero kung naana mo diri PM? 5 PM. Mag-open. Sa kung isang oras Bisa kung sa oras ako mag-open. wala may close sa 5 PM swimming close. pool. Kami rin trabante may close of 5. Ang swimming pool in kaso 5 na pa mo bahala mo sa mga oras mo di ang importante nga amping lang mo kay wala na ni. 5 rami kay LGU man nagbase mi sa LGU man sweldo na mo. So mo na guys. So maligo na ta. Sa may kastorya mo sa Ilayo gamay. idol ito. Oh, ikaw to. So karon guys, natag Boracay karon relax lang ta dito sa Boracay. Bulok-Bulok Spring Boracay. Boracay. Yeah, bye guys.
Hello guys, so karon di ako ron sa Bulok-Bulok Spring. So pagtuon na mo guys, pagtuon na mo guys nga kuan ba kanang bulok-bulok, tukugan bulok-bulok kanang si tawagan na kanang si Tagalog na eh. Basta kanang may spring hot spring ba kay bulok-bulok man. Water boiling water ba na may moy English sa bulok mo na boiled. So nagtuo ko hot spring, so nangari guys sa may barili. So gikan pa mi sa car guys, so niya pero nangaligo mi niya kauban na po ang Mid TV, si Twitch Ryan, si Margaret o si Inday Vlogger. So mga ligo ang team Mid TV kay dili day init ang tubig sa swimming pool. So okay ra guys, kay medyo bugnaw man sa tubig, lingaw sa mi kaligo karon. Bakit na lang dalawa? Bakit na lang magsama? Bakit na lang dalawa? Bakit naman talaga? Go! 24 hours later. Hi. So guys, so padong na may muli guys, kanina nahuman na may pangaligo. So kapoy lang. Kapoy lang ay. Ayun lang niya, pila, ikatra, nilingon rin niya. Nilingon kang kuwan. Sige na, ako rin ikat. Imo rin sa tabangon. Brad, imo rin tabangon ba? Hindi, 1, 2, 3, go.